Uy! Hapit nurot matats. Very good gitu kauban, hapit nurot. Mga tats, magkilaw na punta. Ang ganahan mo sabay sa kuha, tara o banta. Karon kay daghan man tag kilawon karon, bali isa jud nakaplato ang gipakilaw sa kuha kay busy pud sila. So salamat kay ila po kung itawagan og time para naa po tayo makontent. So akong kilaw mga tats, dili na swasid da kundi lanew. Igagaw sa swasid mo nang lanew kay perting pagkatamisa na og nahuman na matag kilaw. Matats, luto na tong kinilaw. Atong tilawan kay kita may nagtira. Bahaw na kulang ni matats. Iwasos ang trabaho matats bago may mga on. Kayo busy pa. Napaisda gamay. Oh ha. Samtang wa pa nagkaon, mga pisa ta. Gakapi ka matats pero ang mga sudanon tanawa. Grabe. So ano na nila? Sinanagat. Di ka ganahan mga piyato. Atong kapitan. Relax lang, relax. Tay gahabwa pa. Oy, ito kinilaw diha basig tangagon ha. Abi nako kami lang ang busy mga tats. Ang mananagat po deno kay wa pa nila malunod ang ilang isda nga gisabaw no. So nagsabaw ang mananagat la og balo. Ako na lang ang naglunod tungod kay busy kaayo sila. Sa ilang ka busy mga tats, wala na sila kapalit og bangos og tilapia no kay modunggo magud na sila. Bangos og tilapia na ang ilang ipapalit para isud-an nila. Tungod kay wa man lagi sila nakahunaw na ato, mao nang balo na lang ang ilang gisabaw karon. Og nalimtan pa jud naglunod mo nang ako na lang ang nialalay ana. Pagkahuman gilunod na po nako ang kamunggay og ato sa biyaan. Matats! Oh, mga anak, habab na! Kami kay bahaw matats oh, marisad kinilaw. Gagawin na nila ganina, tira pa sa padulong. Do ka bukbalog sa bawag, ginanok ang balog yung sudan. Kikinamot pa na mo yan. Sino yan? Wala yun, ang sige. Oh, hala. Kaling gyud kinilaw no. Kumain kayo. Enjoy kayong kabataan matas. Og akong gibalikan ang sinabaw mga tas kay nangayog sabaw ang akong amigo no. So atong gikandos diya bali isa lang ka serve or isa lang ka hiwa kay dili na atuwa sa mananagat na siya. Og pagkauman akong gihatag sa akong kauban matas no kay akong giingnan nga ibahog na si imong bahaw. Pagkatapos niya gbahog siyang bahaw matas, pagbalik sa ako Uy! Hapit nurot matats. Very good gitu kauban, hapit nurot. Pagkachup pa.